Sampai ato ba? Lubi ato isbutan ron. Suko ka! Wala man! Ay lang paninghag! Ay, dili ba? Inamigo, istoryahan. Diba kay ang lubis kung luluto isa hektarya. Nga ni munga na. Nya, sila mo mo ato. Ah, kumego ni ambo kay sa lubi ang balay na. Nanay pa kamubuhon, munga nag 5 kabulig. Nya, sila mo ato. Wala man. Nag-istorya man tag lubi-lubi. Unsa man? Lubihon ti karon. Ay, binastos na Joey. Abong seryoso kay ta. Pagawas mo na ron. Uman, bastos kay kagbaba. Seryoso man ko, pero kaya may wanag seryoso sa tuwa. Bakit pinaliwala mo ako? Siya ko mo eh. May pawag pahambugay lang tag saninaan eh. Ay sige kana. Sige, ako yung una. Mo kita niyo sa nina gikan ning USA ba? Kita mo ning logo niyo? Gikan pa ni dito. Mahal gi pa print ani. 100 million kayo. So man eh, ha. Mo to. Wa mo ngeno nang hinambog squad na mo ni kandidat squad ko ano? Nganong buslot man na? Ay kana, gikan ba mi siya papoy bini busot-busot design man na siya. Oh, RRGO. Ang kandidat na siya 0075 million. Mao ba? Gikan na nagpapwa? Ikaw da Joey. Unsa may magdadalit dia? Charan, wa mo ko like rambog. Kinira man ako Adidas. Original. Gikan man kay New York ay. Ay, surar mo na gundo na yo. Sakit hindi ba ng tao? Hilak mo. Ay, bagal na ron. Ang gusto na soy. Iblagan mo nga eh. Bun! Asa mo kumato, Bun? Diri ko eh, mangita ko bagong uyab. Ay, Bun! Kapit sa diri, Bun! Kung sab giday problema din mo day. Ila kong kabon. Nagabulag isang uyab. Sabot ng si Esperanza, rabrak uyab. Wag na. Unsa dili kabon? Nag-blooming lay kabon. Nagabulag isang uyab. Kaya pa mo sabot oy. Ay, dili naman po na mo na ikatingala. Kaminos mo? Ay dili man, Bun. Gwapo man ka. Taas kag ilong. Dot juga kag dalunggan, Bun. Di kay tantong hugaw. Ay, napagyud bon. Cute kay kag mata. Murag ka ng chinito. Pero ang tanan, Bun. Mao kagagnaw. Bro, mang nakapinos. Pero okay na na, Bun. Naara man may pipinti sa kiliran. Kabalo kabon, ikaw ram gyud akong amigo na buutan, kusog manghatag pero bati lang jud kay kagnaw. Salamat kay Dol, kay ikaw naman budok kong amigong mayo kayo, maghatagon. Pati lang jud kay kagngipon. Sope, gwapo man ta kay kape. Wala lang jud kay ligo-ligo. Pero giantos ako na. Bom kag nakaminus ko ah. Ikaw budong. Gwapo man ta kadong. Taas kay ka. Ya, athlete. Wala lang jud labalabay mong jacket. Tulong na kasimana. Wala ang may kasamuha na. Buhok kay kag ilok. Na magay na kiki imong ngipon. Sama sabagay. Nya, aguanta ka. Seriyo na lang ako.